Hello guys, no. So na ako dari guys, nagkuyog ko sa kong mama dito sa pag-ibig. Found kuyog ko niya namin dari sa pure gold sa pag-ibig. Found kuyog niya bugnaw kay dari guys. Dali kayo magpuyog dari guys. Uy, nakamu walay mo. Nakamu tarang ni mo si mama daro. Pagbugot ng mama na ako. Nasa aircon. Ano yung ganahan na? Aircon na dari guys. Sila naka-oras, hindi ka abutin sa baliw, at init na kayo. Ay bitaw na. Nga igang ko dahil balik. Na. Ambot na ni way aircon atong balay guys. Nana naman din ang buhay guys. Naambot na lang si baton. May pag magbutang ka og katre dira sa kilid, tas di ka matulog. Sa minsa ra yan, kaon na yan. Muna mo yung balay. Grabe happy ka ni way aircon atong balay. Pag mo na update sa kong video karon na kay mag 1 minutes na.